Isip po sa kaginikanan, dili na ko obligasyon nga palipayon ng akong anak kada adlaw. Why? Gusto na ko sila i-prepare sa tinuod nga hagit sa kinabuhi diri sa kalibutan. I want to train them to be resilient, self-confident, emotional intelligent, o kinahanglan ligon sila. Kay nga naman, sila naman pod ang fight diri sa kalibutan. Kung mawala na ta, wala, dili na ta katambag sa ilaha. Pero maong mintras naa pa ta diri sa kalibutan, as ginikanan, kinahanglan ato silang i-mold. Ato silang padakon nga ikaisog. Ato silang padakon nga mao ni realidad sa kinabuhi, dili perminting sayon ug dili kada adlaw malipayon. Kay kung imo silang sige na lang ihatag ang tanan, kinahanglan malipayon akong anak kada adlaw, kinahanglan naa tanan ang iyang gipangayo. Magdepende na sa imo. Unya ang gunsaon na lagwala ka, kay dili tanan panahon na ata sa itong mga anak. Mo na realidad isip po sa kaginikanan, kay nga naman lumalabay raman pang tanan diri. At least man lang sa atong pagwala, makafight sila, makapadayon sila sa kinabuhi, kinahanglan ligon sila bisag wala ta. Maong kinahanglan ato gyud silang i-prepare sa tinuod nga kinabuhi diri sa kalibutan. Kaya ang realidad dili gyud sayo. Dili sayon nga mabuhi ta diri sa kalibutan. Maong sa mga anak diha, akong isulti sa inyo nga dili sa tanang panahon malipayon ta. O kinahanglan kamo isip usa ka anak. Mo fight mo, manimbasok mo nga makapadayon sa kay nga naman dili sa tanang panahon na ay ng mga ginikanan. Kami mga wala man ni, kamo na po mo fight diri. Sa kalibutan nga puno sa pagsulay, puno sa problema, apanindot ra gyapon mo pakabuhi diri. Maunang sa mga bata-on out there, kung gipadako mo sa iyong ginikanan, gipabati nila sa inyong ang kalisod. Be thankful, kay nga naman para sa inyong pagdako, mas ligon ka. Kay anad bang kagkalisod? Maong sa mga bata-on out there, pasalamati inyong ginikanan. Lahi-lahi man kung pagdisiplina ang mga ginikanan, pero usaray amo punto ana. Usaray amo mga goal nga kinahanglan ng among anak mas ligon nga mopadayon sa kinabuhi diri sa kalibutan.